Eid Mubarak! Gisaulog karon sa atong kaisunang Muslim ang Eid al-Fitr sa Plaza Independencia, Dakbayan sa Subo. Sayra nato ang detalye, pinaagi nining report. Nagtapok ang mga kaisuunang Muslim sa yugan ni buntag sa Plaza Independencia sa Dakbayan Sugbo. Gikan sa nagkanang rapit ang nanambong sa kasulugan sa Eid al-Fitr, aduna gani mga Muslim gikan pa sa laing nasod. Gipahigayon nila ang timos nilang pag-ampo. Unsa man ang Eid al-Fitr ug ang kamahinungdanon sa ilang pagtuo. This is the end of the month of Ramadan. And you all know that the Ramadan consisting of 30 days. And we are through with the 30 days, and this is somewhat like graduation for the sacrifices that we have done for the whole month of Ramadan. And so this is Eid al-Fitr. Since nakitaan ang moon, atong gitawag na moon setting kagabi, so tanan nga mga Muslim karon dungan-dungan ang atuhang Eid al-Fitr karon adlaw. Gihimugatan nila ang pagpakabana sa usag-usa ug ang pagsalikway sa mga dautan nga pamatasan. Inay ipatigbabaw ang kalinaw. Mausab kini ang ilahang ipadangat nga pag-ampo, ang kalinaw sa kalibutan. We look forward that the Muslim all over the world will be united and likewise also the whole world will be at peace. Ang pag-ampo namo na hopefully mabuta sa kahapsay ang tanan, no? Mao ra gina atong pangandoy man gyud ang ingon nilang world peace. Human sa pag-ampo, gipahigayon usab ang pagpanghatag og pack meals sa mga tao sa Plaza Independencia. Samtang katusan usab ang mitambong sa pagsaulog sa Eid al-Fitr nga gipahigayon sa CPG Sports Complex sa Tagbilaran City sa Bohol ganinang buntag. Mitambong ang mga Muslim nga taga Panglao, Dawis, Tubigon ug Tagbilaran. Daghan ang kasulob ug tradisyonal nga sapot nga tukma usab sa ilang kultura. Ang kasulugan mao'y adlaw sa pamilya sa ilang koneksyon sa matag usa. Human sa ilahang pagkaon, gisunod ang pagpanghatag og mga regalo og pagkaon. Ang pagtapos sa Ramadan nga milungtad og usa ka buwan nga fasting o pagpuasa mao'y pagbag-o sa ilang panaad ngadto sa kahitasan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.